Kini ang atong latest weather update, July 13, 2022. Ang low pressure area na atong gimonitor naa na sa 265 kilometers sa may amihanan silangan ng Kasiguran Aurora or 115 kilometers sa may amihanan silangan ng Apari, Cagayan. Og base sa atong latest na data and analysis, less ang chance kining ma-develop na bagyo within the next 48 hours. Samtang habagat or southwest monsoon padayong nakaapekto sa may central ug southern Luzon kasama na ang Visayas. Ang weather conditions sa tibuok Central Visayas, kasama ang eastern part of Visayas, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan, ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.